Nabalaka mga motorista ning laing hugna sa oil price hike nga gipatuman karong adlaw. Kini na ang mamahimong ikaupat nga semana nga sagunso ng increase sa presyo sa gasolina ug ikalima sa diesel ug kerosene. Sa advisory misaka og moabot 50 sentimos ang presyo sa gasolina apan ang mas dako sa diesel nga miabot og 4 pesos ug 2.75 sa kerosene. Sa pagsusi sa GMA Regional TV, lain-lain ang reaksyon ning maong balita. Kino sa ka-jeepney driver na dismaya sa sunod-sunod nga increase. Ang mga personnel sa gas station mipasabot sab nga nangandam na sila kay naandan na gyud sa di paipatuman ang increase ug dagsa ang mga magpatubil. Piktohan daw, dako kay pikto. Kay Kay dako maging-increase umabot. ang tikom ani gamay. Lamay na lang gud. 300 na lang. Kapera to sildo god. Ya ato ang gasolina sige aga increase. Naman natay wala yung option nga no. Ang increase na po kuno. Mag-iahak na. Wala may na yung si mundong natin trabaho ani para standby din ang tani wala gusto ang gasolina.